Si Kristo mga igsoon mianhis kalibutan aron ta maluwas. Nya ang Ginoo kay nasayod man nga limitado kaayo ang atong kapasidad pagdawat sa manluluwas or sa kamatuuran, iyang gipasiunhan pagpadala og mga propeta, labi na gyud mga leaders sa katawhan nga pinili sa Ginoo. Ug usa ni ana mao si Moises. Si Moises mao ni sugod pagtigom sa piniling katawhan sa maong ang Israel, ug naghimo siya katong mga sugo. Siya midawat sa sugo sa Ginoo katong 10 Commandments aron maluwas ang piniling katawhan. Unsa may kinaiya ni Moises? Ang kinaiya ni Moises pupariha rasad sa kinaiyas Ginoo. Nya sa dihang nga tawo na si Jesus, iya na diyong gipakita ang tinuod na kinaiyas Ginoo or kinaiya sa usa ka motuos Ginoo. Ug unsa may kinaiya nga gipakita ni Moises, gipakita ni Kristo o gipakita sa mga santos, unsa man ang kinaiya? Wa mo ka dungog sa mga pagbasa. Ang kinaiya nga dili gyud mosugot nga mamatay ang iyang isig katawo. Hatagan gyud niya kinabuhi bisan pag ang labing dautan. Tagaan gyud kinabuhi. Gilingay mong tupad. Ing na gusto kang mabuhi ko. Ing na ko no. Na gusto kang mabuhi ko. Ay, usahay ra ba? Kusog eta manunglo. Mabita na nga ang kalibutan karon, kusog kuno kayo ning depression, kaning hikog. Ngano man, kay ang mga tao di na mo care sa iyang isig katao. Ang ato na lang yung paningkamutan nga mabuhi ta. Bahala na mo mga matay mo diha basta siguro laning amo. Hastas ato ro mga politicians. Takli-takli na lang na sila partido. Klaro man na, di ba? Ang kontra karon nagkauban na. Ang kauban sa una nagkontra na. Ngano man, kung asang pabor sa akong seguridad, anha ko. Okay? Lisod ang nagdi ko mo anha, patay ko. Ako gid ba? Ako. O tanawa si Moises. Ipapatay na untas Ginoo ang tanang mga tao nga misupil sa gisulti ni Moises. Ningon si Moises, pabilin mo dinhi, unya musaka kos bukid, kay gitawag kos Ginoo, huwata ang akong pagbalik. Unsa may gibuhat sa mga tao dito sa ubos? Pag humanas 40 ka adlaw nga si Moises, wa na mo pakita. Naghimo sila katong ilang baka, nga ribultos baka, nga gitunaw gikan sa ilang mga alahas nga gidala, mga gold. Pag human ato, ila dayong gisimba. Isa mauni ang atong manluluwas. Ayaw na mugto atong Moises kay namatay na to. Kanina'y atong Ginoo, pastang lagutas Ginoo nga giilisan siya ato, ingnan niya si Moises, hutdon ko nagpatay ng mga tawhana, nga ikaw maoy akong tagaan og kaliwat, bag-ong kaliwat, nga maoy akong palambuon. Pabor ka ito ni ko, Pabor ka ito ni Moises. Og buot yung unahon-naon. Antos pa siya 40 ka adlaw, 40 ka gabi dito sa bukid, way kaon, wa kainom, kay may makaon dito. Pag uli pa niya, gisupak ra siya sa iyang kuwan. Moingon ito, Moises, bitaw Lord. Wa ginay batasan na mga tawhana, patya na lang na. Ako na lang himo ang bagong kaliwatan, kay buutan ning akong kaliwat, kana mga animal na sila. Unsa may gihimo ni Moises? Siya maoy niingon, Lord, ayaw in tao nagbuhata. Ako mo'y muhangyo nimo. Nahinumdum pagyud ko sa imong gisaad ngadto ni Abraham,
So giangko ni Moises nga nituo siya nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob mao gyud ang unang pinili sa Ginoo o gisaaran sa Ginoo nga ang inyong kaliwat mahisamas mga bituon kadaghan. Wa ilisi ni Moises nga, sige, ayaw na lang itong hinumdum ito si Abraham, si Isaac o si Jacob. Papas naman to. Ako na sa drone. Ninduta ka, no? Ang ato mga politicians karon naaning panghuna-hunaa ba? Unsa man ning panghuna-hunaa? Kanang gitawag na itong continuity. Di ba, no? Unity and continuity. Kadungog na mo anang punga. Kanus amo nakadungog ana kanang po nga unity and continuity. Awa mo kay nomdom. Kadtong kumpanya panahon sa eleksyon sa 2022, dunay ni saad ato og continuity and unity. Natuman ba wa? Husga. Wa. Isuga sa ninyo eh. Ang gustos Ginoo united ta unya mo continue ta mo bitang karon ang atong tema sa atong year of jubilee karon pilgrims of hope. Kanus aman dunay hope, kanus aman dunay paglaom kung magkahiusa ang katawhan unya mo padayon sa unsay gilatid sa Ginoo. Kana bang magsubay tas planos Ginoo. Ug ang planos Ginoo nato nga maluwas ta una sa sala. Kay ang sala man gyud mao ay pahugno nato. Ikaduha, maluwas ta gikan sa mga katalagman sa kalibutan. Kinsa may makasagang sa katalagman sa kalibutan sa maaning linog, mga bagyo, mga kaning mga sakit, way lain ang gahom ra gyud Ginoo. Nya ikatulo, maluwas unta tagikan sa impyerno. Ang impyerno iya na si Yawa. Ug kadtong mosunod sa Yawa, maura sadtoy iyang dadon ngadto sa impyerno. Lingi ay mong tupad. Ning kinsaroy imong gisunod. Ning kinsaroy imong gisunod. Oh, ana. Mao na si Jesus, si San Pablo, ilagi nang gideclare og ang tanang mga santos for that matter, gideclare gina nila, the love of money is the root of all evils. Ang gugmas kwarta mao ginay tuburan sa tanang yawa or dautan. Kining ilang gitunaw nga baka o gihimo nga baka gikan sa tinunaw nga mga bulawan nagrepresentar kana sa power of money or wealth. Mao iniilis sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo, siya ang kamatuoran. Kadtong ilang gihimong baka, hinimo-himo rato. Sa ato patong pinulungan karon, fake news. Pag ingon nila kini ang atong manluluwas, fake news. Ana, ang kamatuoran mauragoy good news. Kamo ganahan mos kamatuoran o ganahan mos bakak? Kamatuoran. Tira. May kinsa maroy gatog as tinuod, ang team Duterte o team Marcos? Duterte. Ay lagtubag at kanang kuan ba kanang kamo no hinungdom basta mangutana gani ko partig politika ay lang magtubag kay murag nangumpanya na. Ako ba guide lang ni ninyo kon makaluwas nato ang kamatuoran, sundo nato ang kamatuoran og atong ituboy sa pangatungdanan ang mga tao nga nahigugmas kamatuoran. Pero kanang nahigugmas sa fake news, sa bakak, di ta na sundon. Di ta na sundon. Kung saan man pag check, pag fact check,
na siya fact check. Unsaon pag fact check ang usa ka tao? Unsaon man? Matod pa ni Hesus, makatabang man ang mga isulti sa ubang tao. Matod pa niya, ako i-fact check ko ninyo. Kinsa may unang nagsaksi nako? Si Juan. Si Juan nagtug-an sa kamatuoran si John the Baptist. Pero matod pa ni Hesus, wa ko magkinahanglan ni Juan. Tanawa ha? Dili kayo kasaligan nga ang gisulti sa laing tao mahitungod aning maong tao atong saligan. Pero makatabang na kuno na. Labi na gyud kung kanang tao nga nagsulti kasaligan o kinabuhi. Pero matod pa ni Hesus, niingon gid siya, aduna apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Unsa kinsa man ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga ako pinadala sa amahan. Ang mga buhat nga Dios non. Nya unsa man mga buhat nga Dios non? Una gyud kanang mosumpo sa mga buhat nga yawanon. Doon na gani buhaton ang tao nga makasumpo sa buhat nga yawanon, kanang maong buhat Dios non. Pananglitan, drogas, unsa man na Dios non, yawanon. Kana bang illegal drugs, sama ng shabu, cocaine, marijuana, dinis atong nasod, unsa man na Dios non, yawanon. Sige, ang tao or mga tao nga mosumpo ana nagbuhat og Dios non nga buhat. Doon na nabay na ning kamot pagsumpo anang drogas. Kamo na maigigo. Nini karong atong mga kandidato, kinsa nila karon gikan anang nidagan pagka-senador hangtod sa konsehal sa lungsod. Kinsa nila ang dunagyoy declaration nga sumpuon ako ang drogas. Nya nakita nato nga iya ginang gibuhat siyang kinabuhi, kana moy atong butaran. Kay pinadala nas Ginoo, kay ang iyang buhat nagsumpo sa buhat sa yawa. Ikaduha, kanang graft and corruption, pagpangawkaw. Karon bisag unsaon pa natog limod-limod, gabaha naman ang impormasyon, billions, trillions of our funds sa atong panudlanan sa nasod nangawagtang na. Gani ang ato kunong budget, ambot fake news ba ni? I-check lang niya ninyo. Naamsa ni, wama siya ni-argue ani. Ang kaninga accusation ba, why ni-argue sa laing side? Na 64, at least 64% sa atong national budget karong 2025 na release na kuno ngadto sa mga departamento nga angay hataga niini. As early as February this year na release na. Ambot ka karon dili basig 80% na kay February pa man to. January na approve katong ilang nasaynan. February 64%. Unya nay nagpetisyon aning atong budget. Nay nagpetisyon nga grupo dito sa Supreme Court nga illegal kuno kay naay mga blanco giamendar pod ni sa pipila ka mga naas administration nga naagi blanco. Nya human na release na bisan og questionable ang budget. Graft and corruption ang tawag ana. Kinsa karon sa mga kandidato nga ni-declare gyud nga akong batukan ang graft and corruption, unya mo mention gyud sa mga kurakot nga nahitabo sa atong nasod ug ang iyasang track record nagpakita sad og nindot nga kinabuhi nga naglikay siya ng graft and corruption, mo'y atong butaran. Pero kanang naghilom lang karon, kanang wa nagitingog karon, wa na gani mo declare unsa ning graft and corruption, bisag unsa pa na kasikat nga tao, dili nato butaran. Kay pasabot nihilom siya, kay gitapin-an na sa kwarta, gipaum-um na nagkwarta unang nihilom na. Naman tayo mga kaila karon, nasa una sabaan kay na sila,
bahin aning mga anomaliyas kwarta, pero karon hilom na gid sila, as in hilom. Mura bag makapangutan na tanganong ni hilom ni siya. Naamaron daghan, paniid lang mo. Ikatulo, kaning terrorism. Kanibang sa ingan anak, terorista, sama anang mga extremist, mga underground movements, mga subversibo nga kalihukan. Kana bang muambos sa mga military, muambos sa mga kapulisan, mangutong ana mga businessman, pangayuan og people's tax. Ana, naaman na ron, ni kusog naman, gihimo naman gina nilang reel sa video gani, ang ilang gipangpatay. Doon na ba'y, unsa man eh, yawanon ba ni nga buhat o Diyos nun? Yawanon. Pagpatay kinabuhi, ang Ginoo muluwas o kinabuhi. Daghan na sa karong krimen aning pagpatay, paglugos, pagpatay, gani katong foreigner dito sa Boracay in town, ga-enjoy, di ending dito dapit sa may CR, gipatay. Mga bata, gipangputlas liog, gipang rape, gipang patay, mga estudyante karon sugod na sag kamatay, kay gitulis nga gadag cellphone, nibalik na sa tong magsakay kag jeep, mag cellphone ka, labnihon imong cellphone. Taxi drivers karon wa na sa gipangtulis na sad, mga kanang mga dihang mga tindahan gipangtulis, hasta pagutahong sari-sari store nga ang gitinda itlog ra, tulison pagyon. Kinsa man ang ni-declare ani atong mga politicians nga nidagan karon ug wa mudagan, kinsa Manila ang nag-declare nga ako ning sumpuon, bahala nagmagkadugo ko or mamatay ko, ako ning sumpuon, mao nay atong butaran. Pero kanang nihilom lang, wa maghisgot ana, ato na lang tingali ng papahuwayon. Kay pasabot, wa na siya mubuhat sa sugo sa Ginoo, pagsumpo sa sala, pagsumpo sa dautan. Sugal pananglitan, sugal, illegal gambling, online o actual, dako kay ni nga evil karon, hasta mga estudyante na buang na mga sugal sa online. Na ay manganhin ako hasta ng utang online, pagbantay in taon mo anang utang online. Mga bot nga rin ako og dool kay naputos nas utang dihas online, tablar sa nay sugal, mura bag imong gisugal. Kinsa may nisumpo ani karong sugal na atoy hiring-hiring kay sumpuon kuno tong pugo. Yes, kanindot ana, online gambling, gaming, gambling. Pero giilisan sa dani karong perti na kunong daghan ng online gamblings. So nisumpo tag usa ni alaw tag napo, pasti lang lisura ana. No, o na siya. So ang mga na-involve ni ini, sayon raman na kana mga politicians, mga kandidata karon nga di na bitaw magtingog-tingog against aning mga evil activities sa atong nasod nga ni hugno sa atong ekonomiya, na himong mga pobre na kaing ato yung samot ka pobre ang ato mga igsuong pobre ng daan. Ato na silang papahuwayon. Ilisa nato sa atong gitan-aw nga nagdaog pulong og buhat nga musumpo niini. Muna si Hesus, pag-abot na niya sa kalibutan, gisumpo niya ang mga bakak, ang mga pagpakaron ingnon, ang kaning pagka-domineering, ang mga kurakot na gihimo sa mga leaders atong panahon na sa mga Hudiyo, ug ang resulta gipatay gid siya. Apan sa dihang gipatay siya, nga mo kanay atong gihandom karon ining atong Lenten celebrations, ang iyang kamatayon gihalad niya para mabuhi ang kalibutan. So dili na gyud ako ang iyang sentro, kung dili ikaw, kamo ang akong luwason. Gilingay mong tupad. Lingi aba, ang di mo lingi gasunod sa yawa. Ing na magpakamatay na ko para nimo. Ing na ba na magpakamatay ko para nimo.
Galisod nga kagpalit og slat para simbahan. Pakamatay na noon. Pero basin pa di ay. Pamalit mo og slat ha. Daghan pa kay tag slat karon. Di lang sa ko mo report og maalang ko mo update. Padayon tagpalit og slat. Pakamatyan taning pagpalit og slat. Doon na tayo mga daghang bisita nga ni anhi dinhi. Ang gahapon gani diha sa tayo bisita. Pag abot rin sa Lapadiroy, manimbawt yun akong balhibo magtanaw sa inyong simbahan. Nindot lagi kay Father, simple kaayo pero nindot yun siya tanawon. Nakutungod ni sa inyong mga slots. Og dili ra nimo ay nanindot ning dinhi inyong nakita. Daghan dinhi mga kapilya nanindot na sad. Daghang mga parokya nga natabangan nato nga mo nindot-nindot sad. Ug ang gani ang ato yung pinaka garbo na nato og at the same time makapahambol daw na nato nga kining atong parokya nakatampo ni anang pagtukod ni anang nindot kaing shrine sa Capilinia di Fatima, the fourth replica sa Capilinia di Fatima dito sa Portugal, dinhi sa Pilipinas, the only in Asia, the only in the Philippines na adiha sa San Remigio. Dako kay natampo ang atong slat-slat dinhi. Pakpaka nato usabi ang atong mga slatters. Mauni ang buhat na magtestimonya nga kita dinhi sa parokya nagbuhata sa buhat sa Ginoo. Although naatay limitasyon. Daghan sa mga tao nga dinhi sa atong parokya naghigda sa balay nga to kayo gubaon kayo karon nakapahimos na sila sa ato mga pabahay nihunong sa takaron kay nahutdan tas budget. Pero tiwason ta gito dito na ko paaboton sunod na kong birthday. Kuangan patag 15 ka buok balay. Pero nakahuman na tag 135 ka balay ang atong nahatag dinhi tibuok nato nga 136 ba to sa tibuok natong parokya. Salamat sa Dios. So kamo nakatampo ni ini. Kamo dinhi online, kamong online parishioners nakatampo mo ni ini. Busa mauna ni ang atong giya sa pagpadayon as pilgrims of hope. Manindog ta. Migilak sa kanindot sa kaputi ang sapot ni Hesus. Mao nay gitawag og transfiguration, ang pagkamatngo, ang pagkakita nato sa mahimayaong pagkausab sa bayhon ni Hesus. Kaybaw ba mo nganong ni hayag og ni puti to ang naong og ang sapot ni Hesus? Unsa may hinungdan? Wa mo kaybaw? Naipipila ka mga rason. Ang una, tungod kay si Hesus nagsigig ampo, pasabot connected siya kanunay sa Ginoo nga maoy tuburan sa tanang himaya, dungog o gahom. Ikaduha, si Hesus nagsigig alagad sa iyang isig katao. Sige ragid siyag alagad. Ikatulo, tungod kay si Hesus andam moantos og magpakamatay para sa iyang isig katao. Nilingiyay mong tubad, inanaa ka ng triple A, kanang ampo, alagad og antos. Ingna ko na. Pangutan-a ba? Nya mailhan man animo ang tao nga nagpractice aning ampo, alagad og antos, ang ilang naong attractive. Ana bang madani ka? Mura bitag hayag ilang naong, pero kanang tao nga way ampo-ampo, di pagyud mo alagad, sige lag panugo, di pagyud mo antos, pero kusog kay mo paantos, maglagot tas naong. Di ba? Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na malipay ka sa akong naong, ing na malipay ka, magtanaw sa akong naong. Ngano wa man mo manglingi kadaghanan? Kaya wa na gyud mo malipay anang inyong tupad no. Kinsa dining mga asawaha nga
inigmata gid ninyo ikabuntag malipay gid mo makakita sa naong sa inyong bana ta sa kamot. Ay pamakak ha. Maayo kay naay duha ka buok. Sus Ginoo, duha ra gid taon ka buok. Aw tulo dito ay usa dito. Mga bana, kinsa ninyo dinhi nga inigmata gid ninyo ikabuntag or kanang inigabot ninyo sa balay kakita day mo sa naong sa inyong asawa lipay gyud kay mo ta sa kamot. Hala, daghan-daghan lagi ang bana, mga napo kabuok. Ana. Mga ginikanan, kinsa ninyo nga makakita mo naong sa inyong anak, lipay kay mo, di gyud mo magyaw-yaw, tas ang kamot. Nindot ay daghan-daghan. So, ana. Mga anak, kinsa ninyo nga makadungog mo tingog ug makakita mo naong sa inyong ginikanan, lipay gyud kay mo, tas ang kamot. Kinsa ninyo din ang malipay basta kita mo naong sa inyong parish priest ta sa kamot. Istorya. Kinsa ninyo din ang kada semana mo palit gyud slat. Mo nay akong kasakit. Mo nay kasakit nako kay digin mo mamalit og slat. Bitaw ni palit sad mo malipay biya jud ko og naa tay mahalin nga slat. Timan-i gina ninyo ha. Nga kanang pagpalit ninyo og slat mao nay inyong pag-alagad sa parokya. Nya kay mopalit mamog slat pasabot ni antos mo og hatag sa inyong kwarta mo pay ginuto na kaayo inyo pa yung gihatag. O kanang inyong pag-antos nakalipay na nako sa atong parokya o nakalipay na sa Ginoo mo na lipayon sad mo sa Ginoo. Ang atong SBF dag para sa kumbinto nanay 53,030 ka slots ang atong halin naapay 6,970 ka slots nga available nga makapalipay ninyo makapaantos di ay niya naa ni 16 slot challenge nga tag 8,434 na sad ang atong nadawat, so tag 500 pesos ni per slot. Ang para sa atong pagsaulog karong Holy Week o sa atong pista pohon 12th pista nato dinhi kadtong God's Healing and Deliverance Powers, ang atong halin or GHDP. Ang atong halin, 7,586 na. Naapay 62,414 nga tag 100 pesos per slot. Sakit ba na ihatag ang 100 pesos? Sakit? Sa inyong uban or kasagaran, dili tingali kay sakit. Pero sa mga tao nga, wanay hapit ikapliti, sakit kay na. Pero, kung inyo ginang antuson, mo transfigure, no? Mo nindot ang inyong naong. So, tag 100 ni. Naasad ni siya 12 slot challenge, nga 1,200 per challenge. Nakadawat na sa tag 254. Kadtong haligi para ni Mama Mary, HPMM, para ni Father Arnel Ponce sa iyang pagtukod sa iyang simbahan, ang atong halin niabot nag 7,501, naapay 4,499 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya naa sad ni siya 20 slot challenge nga tag 2,050 na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Usa lang nimo kapag palit og slot, nakaampo na ka, naka-alagad na ka, naka-antos na ka. Nya mao na nay makapatransfigure. Mo nang wa ginamalit na tog slots dinhi nga niingon, naguol gyud ko Father pag humana kog palit og slot. Basta ni palit siya slot na out of voluntary, wa siya pugsa. Malipayon gyud ang tanan. Mao man na siya gustos Ginoo God nga magsigi tag ampo, magsigi tag alagad, magsigi tag antos. Niya kaning atong alagad
bunga sa atong pagampo, ang unag yung sentro sa pag-alagad, mao ang pagbuntog sa sala, to conquer sins. Si Kristo ni anhis kalibutan aron buntogon ang sala, kay ang sala mao'y niulipo nato. Inigbuntog nato sa sala, unsa may mahitabo, atakihon tas mga makasasala. Atakihon ta ba? Nanglitan ron, imong anak ni suyop. Unsaon man imo pagbuntog ang sala sa iyang pagsuyop, imo gid siyang sultihan nga dili na maayo ang drugas. Makadaot na ang drugas. Og daghang ginikanan gipatay sa mga anak tungod kay magsigi og sulti nga dili na maayo ang drugas. Mabad trip sila ba? Ilang patyon? Katulang duha ka buok diha, lolo og lola niya, gasigig ingon, surrender na lang dong. Di gid na maayong imong gibuhat nga magsigi kag suyop. Niingon din siya, mo surrender ko, pero maghimo sa akong milagro. Pag-abot itos gawas sa ilang balay, gisultihan na sa mga igagaw, nga ay nalagian ang sigig soyop lagi, pero dagot to nga murating komedya, nagdana day siya kutsilyo, iya dayong gihansakan ang iyang igagaw, niya kay abtik ba nakalihay ni dagan, pagdagan iyang gigukod, wa man niya maapsi, nisod siya si ilang balay, na dito man ang iyang lolog lola, maoy iyang gipangdunggab ang duha, og nahurot yung kamatay. Nakamisa gani ko ato. Ingin ana, atakihon ka sa makasasala. Si Hesus sa iyang pagbadlong sa mga Pariseo o sa mga iskriba o sa mga hari o mga pari adtong panahona, naglagot sila niya. Labi nagis pag-ingon niya, tigpakaaron ingnon mo. Kurap mo, gasigi mo pangwarta, hastang templo sa akong amahan, gihimo ninyong merkado. Gasigi mo limpyo sa mga butang, sa gawas, pero ang inyong kasing-kasing, naay daghang mga hugaw, ano ba? Kamong mga pari, mga tigpakaron ingnon, giubo na lang noon. Aperting laguta unsa may gibuhat nila, ila nang giplanuhan nga patyon si Hesus. Karon sa dihang ni kusog na gyud ang ilang plano nga patyon si Hesus, gidid-an si Hesus pag-adto sa Jerusalem. Unsa may gibuhat ni Hesus, misulod siya sa Jerusalem, kanang atong sa ulogon igbinditas Lukay. Og samtang naglakaw sila padong sa Jerusalem, gasigi na siyag sultis iyang mga apostoles, ila kong patyon, ila kong paantuson, ila kong patyon. Ang mga kuyog niya, ang iyang mga disipulo nahadlok, maotong iyang gida ang tulo ngadtos bukid na sa atong gospel karon, og iyang gipakita nga maudi ay ni mahitabo. Kung mo antos lang gyud ta, mo tuman lang kita sa sugo sa Ginoo, munindot gid ay ang atong kinabuhi. Mao sa nahitabo ni Abraham. Si Abraham gipapahawa sa Ginoo gikan gipabiya gikan sa iyang kanang nasod aron muadto sa lugar nga gisaad sa Ginoo. Naguol si Abraham kay tiguwang na siya, wa pagi anak nya, sige siyag sunod sa Ginoo, wa lang gyapon siya ay anak. Gipakita sa Diyos ginutanawa ng mga bituon, ingon anak kadaghan ang imong mga anak puhon basta mo sunod lang yung kanako. Nindot no, mo na gitawag og hope, mo nang gitawag tag mga pilgrims of hope. Kay nga naman ang atong paglaom wa niining kinabuhia tuwa sa sunod, pero magsugod siya dinhi. Muna ningon si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, daghan ang mga magtotoo nga kontra sa kamatayon o pag-antos ni Kristo. Kana bang magtotoo, nagsigig simba, sigig misa, pero dili gustong mag-antos, di sad gustong mamatay. Kaya ang ila ko nung paglaom,
naaragyod sa kalibutanong mga butang. Gilingay mong tupad na gusto kang mamatay, na gusto kang arestuhin sa ICC, na gusto ka, okay ra na ani mo? Ha? Okay ra? Kanang inigdakop nimo, inigkabuntag, ikagabi, ito anak ka ngadto padong sa ICC? Okay ra na ninyo? Unsa kaning pag-anto sa pamilya nila ni President Duterte, nahasubay ka ni Diyos nung pag-antos? Torti man ginaro nilang antusa, sunan ka na imong papa 80 anyos, o padong pa mag-birthday, adto mag-birthday sa prisuhan. Unya, wa pagyod dinhi sa prisuhan sa Pilipinas, kay dali rang duaw-duawon, tua pagyod sa foreign nga prisuhan. Nya wa pagyod kuno moagi sa due process dinhi, kay wa gani iatubang og sa gitawagan na nila competent judicial authority. Gidritso lag sakay sa eroplano human sa pila ka oras, gisakay sa eroplano, wa gani gyoy chance nga mo exercise sa iyang human right as accused. Didto na nitugpa, wa gani katagaig tambal, wa gani pailisa, wa gani dadag ospital. Ansawan? Kamoy inyong pamilya ba, imong amahan, ingon ana, tungod lang kay ni ay mga taong ni accuse sa imong amahan na crime against humanity, kanang EJK, extrajudicial killings. Malipay ka? Una-una, imong papa, imo bang mama, nga 80 anyos, galisod naglakaw, kaliton lagdakop, niya imong hangyoon nga iatubang o sa korte, di gyud katagaan, hasta kamong mga anak mo, aksyon mo sud, ibarikid mo og daghang ing pulis, di ka patanawon, di gani ka paistoryahon, anak na gyud ka. Nya Vice President pagyukas Pilipinas, di ka pasudlon og pulis, ang pulis mo babag nimo bisag Vice President pa ka, di ka ilhon. Ganahan mo na? As Filipinos, ganahan ta ing anaon nato pagtratar ang atong mga kapwa Filipino? Mao na tungod nganong nag-ingon naman ni ani, murag man tag inconsistent. We accuse this person as crime against humanity, pero ang atong pagtratar niya against humanity sad. Di ba? Nag-accuse ang human right, nga nag-abuse ni human right, pero ang atong pagtratar niya anti-human right sad. Ngano man na? Kay wa ta magsunod sa gustos Ginoo. Matod pa ni San Pablo, ang atong gisunod, ang atong tawhanon o kalibutanon nga gusto. Muna ma-inconsistent kita. Di man ka pwede mo ingon nga kanang atong human rights nga gibandila, gipropagate diha ang atong konstitusyon nga every Filipino man na, di man na siya for some Filipinos. O sige, violator ka sa human right. Sama ang mga adik. Pila man kabuk ang gipatay og adik. Gipanglugos, gipatay. Mga bata pa gani, mga estudyante, mga pari, pila man kabuk pari ang namatay tungod kay gitulis sa adik. Si Father Rabusa dito sa Maynaga, galakaw ng SRP, gitulis og tulo mating ito kabatanon, nya ni aksyog sokol, gipusil sa usa, patay. Pag human igo rang ningong adik, wa manggugok kaila nga pari siya. Dito dapit sa Negros, pari, padong magsikol or padong bato magmisa, gadas iyang maskit, gaklirikal, gitulis, gituyunan og pusil. Aw sana kanang sundang batok, plumingko bato. Nya wa mohatag dayon ang pari, gidugsak ang pari. Patay. Adik yapon. Ningon yapon siya, ang manggod abi na kog musukol siya. Di ba extrajudicial killing man sana?
Pila ka buok mga adik nga wa mo remit ngadto sa ilang drug lord. Gipusil. Na ako'y mga kaila ana. Di ba extrajudicial killing man sa gyapon na? Pila ka buok gipatay sa mga NPA during atong height nila dinhi sa pag-occupy sa Pilipinas. Nga ila lang pasanginlan nga informer ka, di ka mo suporta nila, patyon ka. Di ka mo support, hatag anang people's tax, patyon ka. Ako na ako'y mga 5 ka buok igagaw o distant relatives na ngamatay tungod ana. Di pa tayo usa, nagkugo sa birhen kay nagdoon rosary, padong sa simbahan, doon rosary, gakugo sa birhen, pusilang yapon, tungod kay, gi-accuse sa mga NPA nga informer. Ang duha niya kaanak, usa niya kaanak, og ang ilang igagaw, member na mo choir. Tungod sa ilang kasuko, kay nakahibaw man sila kinsa sad nga mga nagpatay ato or nag-ambo sa ilang papa, nibiya sa among choir. Akong ginandong, ayaw lang dong. Sista lang yun, o rosaryuhan atong dadon dong. Di madapat yan. Kanang dong siyano pa man ko, pang pare. Dong siyano, di mada, mubaos yun mi. Og tuod man, ning apil na sila sa Kafgo. Wa dangatig usa ka tuig, giambusan silang duha, patay gyapon. Di na extrajudicial killings. Nganong ato ramang pilion og kinsay atong i-oppress og i-penalize sa extrajudicial killings nga dinhi sa Pilipinas, porti mang daghan ng extrajudicial killings. Atong angayon. Nganong naingon ana man ta, kay wa ta magsunod sa giingong Kristo, ampo alagad antos. Kung ang ato na ganing paghatag og hustisya, dili na tinukmod sa atong pagkamaampuon, tinukmod na sa atong emosyon o sa atong human biases, mahimo gitang yawanon. Maglibog na taba na atay mga OFW nga hukman dito sa laing nasod, unya hukman nga bitayon, magkisi-kisi kita, magrally kita, kay ato yung papulion dire. Nya karon na ipipila na to mga igsuon, magsigi og pasalamat nga na labay ngadto ang atong former president og nahimo na karong piniriso. Initial hearing nila the other day. Ang sunod hearing September. Sa ato pa magpuyo siya sa prisuhan until September. Unya makaako ta pag-ingon, angay na niya. O sige, angay na niya. Pero napamatud-an na ba nga siya guilty? O guilty na angay na niya. Mao na dili ta makahatag og maayo sa atong katilingban basta dili ta magampo, dili ta mahigugmas pag-alagad og dili ta mahigugmas pag-antos. Kinsa man gyud ang atong tinuod nga kontra, ang sala. Atakiha ang sala nga drugas. Atakihon kas mga drug lords o sa mga drug pushers. Si President Duterte ni-declare og war against drugs. Nabawian po siya. Atakiha ang corruption, graft and corruption. Atakiha. Atakihon sa kas mga kurakot nga mga officials gobyerno. Ni-declare po ana si President Duterte na war against corruption. Atakiha ang immorality sa atong katilingban, labi na ginang prostitution, same-sex union, pagpangabit, kanang sige o kanaganing premarital sex, atakihon sa ka sa nagbuhat ni ini. O maunay nahitabo sa daghan kay mga santos nga nagsigigwali, labi na gyud si Saint John the Baptist. Iyang giatake ang pagpangabit ni Herodes ngadto sa asawa siyang igsoon, naputol gyud yang liog. Atakiha kining way pagtuos Ginoo, lack of faith. Atakiha, atakihon sa ka sa wa mo tuog Ginoo. Mao nay nahitabo ni San Lorenzo Ruiz, ni San Pedro Calungsod. Sige, katapos ang lingi. Kalit mamog seryoso.
Ingna ko no imong tupad. Kinsay imong giatake karon? Na kinsay imong giatake? Ang sala ba o ang sinugo sa Ginoo? Kana kay usahay ra ba ang atong giatake ang sinugo sa Ginoo nga nakapasakit kuno nato tungod kay gihisgutan ang atong sala. Apan bulahan kamong sinugo sa Ginoo, kitang magpasugo sa Ginoo nga mopadayon tas pagpakigubat og sala bisan pag-atakihon tas mga makasasala. Muna ang basic principle nga sigihan akong sulti ninyo, hate the sin, love the sinner. Hate the sin, love the sinner. Og anha ta diha mo transfigure. Unsa may nahatag nga mga impact sa community, sa mga taong tinuod nga nakigubat og sala, kalipay, kalinaw, kauswagan, og kabalaan sa kinabuhi. Si President Duterte sa iyang administrasyon, nakahatag ba siya og kalinaw? Sa tisunod? Kalinaw, kahiusa, o kaluwasan, o ang sani kaning kauswagan o kabalaan sa atong katilingban. I-check lang niya na ninyo. Di na lang sa kumuhukom. Si San Lorenzo Ruiz, si Pedro Calungsod, si San Vicente Ferrer, nakahatag bag kalinaw, kahiusa, kauswagan o kaluwasan sa atong katilingban? Ang katapusang pangutana, ikaw, nakahatag ba karon og kalinaw, kahiusa, sa tungusa, kauswagan o kabalaan sa atong katilingban? Kung ang imong answer yes, congratulations, transfiguration ka. Imo ganing answer, no, luoy kay ka, disfiguration ka. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Lingi ako no imong tupad, ing na kinsang balaod ang paborito gid nimong sundod. Ina. Sang balaod. Sa Ginoo o sa demonyo? Maayo kay sa demonyo, sa Ginoo gidi ay. Matod pa ni Moises diri sa unang pagbasa, niining adlaw gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtuman niining tanang mga balaod katong iyang gisulti. Nya ningon dayon siya diri, karong adlaw usab miingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan sumala sa gisaad niya kaninyo ug nga kamo magtuman sa tanan niyang mga sugo ug nga himuon kamo niyang labaw sa tanang nasod. Nasod ang gihisgutan ni Moises ug nakita na sa kinabuhi sa mga Israelita nagasugod sila nga gamay ra kayo nga nasod or pamilya ni Abraham, usaray ilang anak ni Sarah sa dihang nahimo na silang tiguang kaayo, 100 years old. Si Abraham, nanganak silang usa, si Isaac sad nanganak ra sad og duha, gamay ra gyud nga pamilya. Pero kay nagtuman man sila sa sugo sa Dios, si Abraham, si Isaac, si Jacob, nga usas mga anak sa duha ka anak ni Isaac, nakaanak og 12 ka buok. Ug kining 12 ka anak ni Jacob gihimong mga nasod sa Israel. 12 ka nasod sa Israel ug nahimo silang dako kayong katawhan nga bisag gidaog-daog sila sa Ehipto, gitabangan sila sa Ginoo hangtod gyud nga nahimo silang number 1 nation in the world, labi na gyud sa panahon ni Hari David
og ni Hari Solomon. Nasak tinuod bang gisulti ni Moises? Na tinuod ba o nasayop? Man mo'y klaro. Basta magsunod unya karon kay ang kaliwat ni Hari Solomon, perti naman og sugod yun ni Hari Solomon, nagpagahi naman sa ilang ulo, nagsupak-supak naman sa mga sugos, Ginoo. Hangtod yun ang nagsunod nga mga hari, nabungkag sila, nabihag sila, hangtod pag-abot ni Hesus, ang mga Hudiyo, ang mga piniling katawhan sa Dios, ulipon sa laing nasod. Tanawa ko no ang atong Pilipinas karon, unsa man ta, gawasnon o ulipon sa laing nasod? Kusga. Ambot lang. Basta ang atong pinakasikat nga tao, usas pinakasikat nga tao sa Pilipinas, former President Rodrigo Duterte, wa gihiring diri sa Pilipinas. Igo rang gidakop dire, pero tuwa gihiring, tuwa gipapriso sa International Criminal Court. Pasabot ni angkon tang mga Pilipino nga di ta kamaong muhandol sa kaso nga gipahamtang kunuhay ngadto ni President Rodrigo Duterte. Kinahanglan tang magpatabang sa laing mga nasod kay di ta kamao o dili ta kapatunhay, dili ta ka kita sa hustisya ni anang maong kaso tungod kay di ta kamao. Ulipon ta, uyamo ta in relation to this case ngadto sa laing mga nasod. Bisan kita karon mga Filipinos, unsa may atong kasagaran yung hunahuna, kung ni atas atong nasod, patay kita dinhi. Abroad yun. Ana, kay mauragid na'y paglaom nga makaluwas nato gikan sa atong financial problems. Hala, usban ng colors imong buhok, ipablan para mura-mura sa kag foreigner. Kay kung kana ra yung naong nimo nga Pilipino, wa gid nay lami ng naong nga. Mura ba tag inferior ta kanunay ba? Inferior. Hala, paputian ang imong naong kay kaning atong kayumanggi nga color inferior from other nation. Hala, inata ng imong ilong kay kanang atong ilong nga murag palwas lubi. Kanang para sa ning ako, uyamo ta, ulipon ta. Ala, sumpay ng imong pilok, kanang imong pilok nga mubo kayo, ipariha na anang mga tagalaing nasod nga bawog kay pilok tagas pagyud kaayo. Bahala na lagi imo na lang ng butangan diyang sumpay-sumpay kay og kana lagi imong pilok ultimo kay ka. Di ba? Nakita na to karon, nakitang mga Filipinos wala tay igong kusog og kalig-on sa dignidad nga makaingon tang labaw ta sa ubang nasod. Muratag mo feel yung inferior. So nang kay pag-ingon sa Interpol nga dakpa ni si Rodrigo Duterte, mao man na ilang giingon, og paghatag og warrant of arrest gikan sa ICC through the Interpol kuno, gidakop ang 80 anyos, mo birthday naman na karong no sa ato? Karong March 28, mag-birthday man na sa ika-80 anyos si President Duterte. Gidakop nga mao palay pagtugpa gyud sa eroplano gikas Hong Kong nga ni atin siya rally dito sa mga OFW supporting sa ilang partido sa eleksyon. Gidakop, giatake sa hubak o sa to diabetes, wa gipa-ospital din his ato, wa gipalarga ngadto nga wa gani tagaig proper hospital care
wa gipa-stable ang iyang medical situation. Gidagyod, gidali-dali gyud padang adto sa kay mura lagi tag niingon ang ICC ra gyud. Ang ICC ra gyud mo'y makasulbad aning maong kaso nga gipahamtang nato ni President Duterte. Kita dinhi inferior ta. Dihi kausa si San Pablo iyang gikasab-an ang mga leader sa simbahan nga iyang gi-organize. Ningon siya, nganong ang inyong mga kaso tua man ninyo gipahusay sa mga dili magtotoo? Wala na balangyoy kasaligan nga mga leader ninyo diha sa simbahan nga makahusay sa inyong kaugalingong kaso? Inana ba? Murasag ato sa nang ipangutana kitang mga Filipinos, wala na balangyoy korte din his Pilipinas, apil ng Supreme Court nga makahatag og husay ni ining kaso nga AJK kani kunong gitawag og crime against humanity ni President Rodrigo Duterte. Dili makahusay ang atong Supreme Court nga mo submit kita ang International Criminal Court. Ana ba? Nakaron unsaon man aron magsunod tas balaod sa Ginoo. Unsa may kinadak-ang balaod sa Ginoo nga makapahimo natong tinuod gyud nga iyang katawhan, iyang mga anak. Gani ningon pagani diri kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Unsa maning suguas Ginoo nga makapahimo natong dako nga nasod, lig-on nga nasod nga gipractice ni Hari David, gipractice sa mga nila ni Moises. Unsa man na? Love your enemies. Higugmaa ang inyong kaaway. Ana, gasigi naman hinoon tarog pangaway. Higugmaa ang inyong kaaway. Ayaw pagsigig pangaway. Muna, ato ning hinumduman, kitang mga Filipinos, Team Marcos man or Team Duterte, aning atong political kuan karon, midterm election, hinumdumani nato na magsigi pagkay tag-away, magsigi gan itag-away kita entry mga Pilipinos, mahimo gitang uyamot. Gitag-ana na ni Kristo ang panimalay nga mag-unay away ang mga sakop, mahugno ng maong panimalay. Ang gingharian nga mag-unay away ang iyang mga sakop, mahugno sa nang maong gingharian. Ug ang nasod nga mag-unay away ang iyang mga leaders o mga followers, mahugno ng maong nasod. Di pagita mo tagam kita mga Pilipinos nga giulipon na tagmaayo panahon sa mga Katsila, giulipon ta for 400 years. Panahon sa mga Amerikano, giulipon na santa. Hangtod karon gikuptan tas mga dagkong nasod, muratag mga ulipon, kanusa pa man ta maghiusa. Look at Japan, look at Singapore, look at Vietnam and other countries. Ni desisyon sila nga maghiusa. Gamay sila nga nasod, pero naghiusa. Kagamay sa Singapore, wala mangitingali na kaabot o gidakon sa Cebu nga island. Pero nganong nahimo man silang dako kaing nasod, inila nga nasod, girespetuhan nga nasod sa tibuok kalibutan. Tungod kay naghiusa sila. Kagamay sa Japan, pupariha ra man sa ato din eh. Pero nganong ang Japan usaman sa mga girespetuhan o gitamod nga mga nasod, kay naghiusa sila. Naghigugmaay, gani ang ilang leader dito, kung makahimo gid siya sayop tungod sa iyang kahuyangan, mag-commit og suicide, harakiri, dinis ato. Hilingay mong tupad, yung namusunod ka ng harakiri. But lang. Muna mukuan ang tatata ba? Maminaw na ang tatas Ginoo aron mahimot ang bulahan.
na how to love enemies. Kaya mo ingam sa mo, padaroy, sakit yun, di na pwede eh. Karon tanaw na to social media, naay na nag-prayer rally, nga nag-ampo para ni President Rodrigo Duterte. Naasay nag-prayer vigil, o naghimog mga misa, nag-ampo sa na makonbikto yun si President Duterte. Kinsa maron nila ani ang tinuod nga nahigugmas kaaway? Kinsa man? Kaning na nag-vigil o nagmisa aron makonbikto gyud si President Duterte, o kining na nagmisa sad unya nag-prayer vigil aron luwas o absuelto si President Duterte? Kinsay nahigugma ron anis kaaway? Da, hilom lagi mo. Kay mo si parit ganita sa sugo os Ginoo, hugno kita. Few years from now, bagsak nig samot ang Pilipinas, bisan gani sa ato dining educational system. Uyamot kay tas tanan. Hunahuna lang ha, kung mo trabaho ang ato mga graduate, mga professionals nga Pilipinos, bisan pag doctors o lawyers, bisan pag top-notcher ka din sa imong medical exam, board exam o sa atong bar exams, inig-adto ni mos laing nasod, labi na sa kanang gitawag o mga first class nations, daghan kay kag exams nga i-take o sa to qualify yourself there. Pero kung sila'y mo anhi din sama anang ICC, kung sila'y mo ari dire, kausara ta murata giagiag bagyong Yolanda, tuman dayon tawa tay mga requirements gikan nila to make them qualified to order a warrant in our country. Ingon ta anak kauyamot. Pero kita'y magtugatugag, dakop ditong tao sa ilang lugar niya, ang atong warrant atong iserve dito, muagi tag butas ng karayom. We will pass through the needle's eye before we can implement our standards here. Is it not insulting? Is it not a slapping on our face as Filipinos? Nya ato gyaponing patuyangan, mag-away ra gyapunta, mag-away ra gyapunta. Let us unite as Filipinos. Love your enemies. Lingian na imong tupad. Yung na promise. Sabat na ko. Din adyo ko mga away nimo. Yung na din adyo ko mga away nimo. Malusno kita ani. Malusno kita. Musamot kita kauyamot. Ana. Na how to love enemies. Hate the sin. Love the sinners. Maunay atong basic Christian principles. Hate the sins. Love the sinner. Unsa may mga sala nga naas atong nasod nga nakapahugno nato o nakapahimo natong nag-away-away na takaron. First, graft and corruption. Mao gini ang tinuod nga problema sa atong nasod, graft and corruption. Sunod, drugas, drug addiction, drugs, illegal drugs. Ayaw lang na-appeal ng drugstore ka ng naasros pharmacy o uban pa. Legal man na, illegal drugs, samaan ng marijuana, samaan ng shabu, cocaine o uban pa. Drugs. Sunod, terrorism. Terorista, kanang siging panghulga sa atong development. Sa una, lisod kaayo ang paghimog mga infrastructure, labi na gina mga farm to market roads, tungod kay ang mga NPA mo babag dayon, mangayo dayog people's tax, o di ka mohatag pabuton imong bulldozer, bombahan ang inyong mga towers diha, kung maghimo sa mga infra about aning atong mga mga internet, bombahan ang tower, pabuton ang imong mga banghouse diha, hulgaon ka, terrorism. Mo nang lisod kaayo pag himo og mga infrastructure sa una nga beneficial to our country. Tungod anang terrorism. Hinomdo mo sa Marawi? Hinomdo mo ata?
Terrorism, MILF, Abu Sayyaf, NPA. Ikaupat na problema, poverty, unemployment. Ang atong sweldo dinhi kung ma-employed man ka, sakto ra gyud sa imong pamliti o sa imong pamliti, baon, kaon, gamay na lang kay sobra inig human ana. Poverty. Muna ang atong mga empleyado dinhi maputos sa utang, kasagaran gyud maputos gyud sa utang, siguro mga 90% putos gyud sa utang. Pangita mo diha, mga teachers, kinsa ninyo ron ang way utang? Sige. Ingka ay arang-arang na pa diroy kanang mga teachers, ay maayo gid ang mga pulis kay gidubol ko na ni anhing President Duterte aning naman. Former. Sorry kayo ninyo mga Duterte pamilya. Nasayo prog term ni former President Rodrigo Duterte, siyang term gidouble ko na, hapit ko na gitriple ang ilang kuan, dako na ginagsweldo. Pero pangita mo mga pulis nga way utang. Hasta pagani mga lawyers, hasta mga doctors, pangita mo way utang, apil na magining gawali, dako kay utang. Ana ba? Nganong nagkautang-utang man ta, nganong ang utang man gyud magbuhi nato dinhi sa Pilipinas because of poverty. So gamay patag sweldo, daghan pag yung nangataktak sa trabaho karon. Namo na itong problema. Nya sunod, kaning atong immorality. Immorality. Grabe kaayo ang atong immoral activities dinhi sa Pilipinas. Nga makapalagot gyud sa tao. Same-sex union, ang kanang mga premarital sex, prostitution, kabit-kabit, perting daghana dinhi sa ato, gahitak sad na. Pipila lang nis akong gisgutan ang mga problema. So mauni sila ang mga sala. Mauni ang mga sala. Let us hate aning mga salaa. Kinsa maning mga adik, kinsa maning ni ang mga kurap o kining ubang mga tao, mauni sila ang biktima sa sala. Victims of sins. Unya unsaon man ni nato, atong dumtan ang sala, higugmaon ang makasasala. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte, kay mabutay naman ning atong elections, kinsa man aning duha ka teams ang naglagot gyud sa sala, ang naningkamot nga mawagtang ang mga sala. Kanay atong pilion. Kinsay nakapaminos sa drugas, Administrasyong Duterte o Administrasyong Marcos? Kinsay nakapaminos sa insurgency, terrorism, Administrasyon ni Marcos, Administrasyong Duterte? Kita nalay mo analyze. Kinsay nakapaminos sa poverty, Administrasyong Marcos, Administrasyong Duterte. Kinsay dunay daghan kaayong mga infrastructures nga nahimo, mga roads, bridges, and other infrastructures nga nakapabungkag sa mga NPA gani o sa mga terorista, Administrasyong Marcos, Administrasyong Duterte. Katapusan lang na akong testing, hay may mas daghang gisakitan ani karong nahitabo, ang mga kontra Duterte o ang mga pro Duterte. Sa mga rally karon, sa mga rally ba, prayer rallies, kinsa may dunay baga yung dosok sa katawhan nga automatic nga naghimo og mga suporta, nagpakitag suporta, ang kontra Duterte o pro Duterte. Mailhan man na nato mga igsoon kung kita nahigugma gyud nga Dios non nga paghigugma. Dili magita ka perfect no dinis kalibutan, why perfect dinhi bisan si Jesus gikulata o gilangsang sa cross. Bisag perfect ang iyang paghigugma, pero ang dating nato di gina perfect, kay imperfect people man ta. Pero kinsa may mas dako og positive impact, mao nay importante. Pasabot makatandog ba sa kasing-kasing sa mga tao.
Di na lang ta magsigig analyze sakto ba o dili ba. The impact, positive impact, kinsa may mas daghag na lipay ang katawhan sa ilang pag-administer kinibang administrasyon karon ni Bongbong Marcos o ang kadtong administrasyon nga 6 years ni President Rodrigo Duterte. Kinsa may duna bay daghan nga nagpasalamat og nalipay. Mailhana sa rating nila kanang tawag og trust rating nga gisigig himo kada tuig kapila na himuon. Tan-awa ninyo kinsang rating nga wa gyud ni ubos. Hapit tanan atong presidente nga niagi kadaghanan gyud nag-anam gyud kaubos ang ilang trust rating as they go along in their administration. Tanawa ninyo ang mga ratings o kamoy hukom. Kita'y hukom. Dili ta perfect. Pero ang akong sentro lang diri, hunongon na ka ni natong atong panag-away. Mutan-aw ta sa tinuod nga problema. Basig dili si President Duterte ang problema. 80 anyos na guna galisod og lakaw, problema pagid na. Basig dili si Sara Duterte ang problema, Vice President. Ngano man yung i-impeach man gina nato, makapaminos gina sa corruption, makapaminos gina sa drug addiction, makapaminos na sa terrorism, makapa-alleviate na sa atong employment o sa atong poverty. Kana ba? I-check nato. O kung dili man, hunongon ta na maghigugmaay ta, mag-reconcile ta. Sakit man tingali, pero dawato nato ang sakit. Kay usahay kaning atong luha, mausad ni ang healing power of relationships. Manghilak ta para sa paghigugmas kaaway, dili kay manghilak ta kay nag-ilaid na tas kalisod tungod sa atong pagsigig away. Manghilak ta nga nangasayop ta pili, dili kay manghilak ta tungod kay gi-oppress na tagmaayo sa atong gipili nga sayop. Muna karong eleksyon, pohon, midterm, mamili ta adtong kamaong mohigugmag kaaway, kamaong mudumot og sala, kamaong mohigugmag makasasala. Usa lang ni sa akong nakita, personal, bahala na muoyon mo sa dili. When President Duterte took office, millions nga mga addicts ang ni-surrender tibok Pilipinas. Og nagbag-o sa ilang kinabuhi, ni undergo og mga kaning rehabilitations og uban pang mga pamaagi gani naata din hisugod kanang pasiugdahan ni Sister Faye Barino og sa Love of God community. Sugod, surrender to God. Millions ang nag-surrender. Never in our history in the Philippines nga nahitabo na. Adto sang panahon na ako ang in charge sa prison ministry sa atong archdiocese. Double, triple ang gidaghanon sa piniriso. Pasabot, wa pamatya, gipang priso ang kadtong nasakpan. Na triple god. Og 80 to 90% sa kaso nganong nidaghan og maayo ang mga piniriso, drugs, related to drugs. Sa ato pa, wa pamatya ang mga adik, gipang priso. Naipipilang namatay. Maunay atong i-probe, EJK ba na or part of gitawag na to collateral damage. Pero hundreds of thousands ang naas prisuhan na karon gani nakalaya na ganing uban. Minindot ang atong mga prisuhan. Dagkong facilities, Luzon, Visayas, Mindanao, na ay bag-ong mga buildings, tag 2-story, tag 3-story, tag 4-story buildings para lang maluag-luagan ang kahimtang sa mga piniriso. Sa ato pa, naagya po humanitarian action for the persons deprived of liberty. Panahon na sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Kanalay akong nakita og napatingali uban
Sige na lang, kaning build. Kita din hisliluan. Hapit tanang suok sa atong lugar din simentado o widened ang atong mga karsada. Luzon, Visayas, Mindanao. Wa pa ni mahitabo sa bisan kinsang administrasyon since I was aware about this 1986 mo man toy una gyud nga naatay change of kaning administration din sa Pilipinas. Hangtod pag-abot ni President Rodrigo Duterte, wa ko kasuway nga naaning build labi na gyud in relation sa karsada nga ingon ani ka massive og pagka expansive. Mo nang kamo nalay hukom, kita nalay hukom, unsaon nato pagpili karong umaabot eleksyon. Basin sa ang akong nakita, wa ninyo makita, o kini akong nakita na fall short sad ko sa akong pagkalimitado. Kanya-kanya tao pilion based sa atong kuan, pero ang generic guide, let us love each other. Let us love our enemies. Do not hate kapwa Filipino. Protect Filipinos. Nahinomdom ko pila to kabuok mga OFW nato nga bitayono na unta dito sa laing nasod. Giprotektahan yung maayo nato together with President Rodrigo Duterte and other presidents. Makig-away kita nga dili lang gid unta patyon dito kay ipabalik lang gid dire. Pero ngano man ang ato mismong former president gilabay ra man nato murag trapo less than 24 hours to other nation. Makatabang ba ni sa atong nasod? Maka-rebuild ba ni sa atong relationship as nation?